The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Welcome everyone to our daily Doctrinal Bible study through the YouTube channel of the Balbido Evangelistic Ministry. Mayong adlaw sa tanan, ug I hope na mo sa mayong panglawas ug magapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw mabahin ining doktrina sa sala. But before anything else, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins. Acknowledge, admit your sins privately to God the Father. Gamita dayon ang prinsipyo sa 1 John 1:9. O gumani mo buhata ka na ikaw mapunda no sa walang Espiritu Santo, o ikaw dumalahon, you will be controlled by God the Holy Spirit, and you will be back in fellowship with God. Now, however, if you have never personally believed kang Ginoong Jesucristo nga imong manuluwas, ang isyu nga imong giatubang dili ang imong pagsugid sa mga sala, kundi dili ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo lamang ingon nga imong manluluwas. Ang Juan 3:36 nagkanayon sa English, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the command to believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Therefore, let us pray. Magampot, Father, we are grateful to you for the privilege of assembly worship, and hence having the privilege of having fellowship with you and your word, which lives and remains forever. As we approach thee in the study of your word today, we ask that you will open our hearts to the truth, that we may fulfill the objective of growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. We thank you for this Bible study. This we ask in Jesus' name. Amen. Okay. Padayon kita sa atong gibiyaan nga paghisgot, pagtuon ni ining bahin sa sala. Kagahapon naghisgot kita ni atong mga atheist nga kung tinuod pag wagyoy Dios, di kining mga atheist di na ni mahimong atheist. O niya akong giingon kagahapon. Now, o bitaw akong giingon nga kining mga atheist atong angay ingnon ni sila nga ayaw ninyo buti nga why Dios. Kanang inyong pagsulti nga why Dios, usa ka na pagpakita nga na ay Dios. Walang mumutuo. Okay? So karon di naman angay lalison nga why Dios. Apan kay naamang Dios, unya ang inyong kabubuton supak sa Dios, mao nang inyo lang ning gitabunan ng kamatuoran pinagi sa inyong pangingog why Dios. Now, bisan lagi sa diyan ninyo nakaibaw mo, sayod mo nga nagyod Dios. Dili na akong hatag og opinion. Bisag moingon mong magbuot diay ka namo. O dili. Ang Biblia mismo nagasulti, built-in diyan nimo nga kaybaw gyud kag na ay Dios. Kanang mga scientist, kanang mga kuan nga moingon na sila, di may mutuo na sa sulod. Built-in na.
Bili ako'y gasulti ana. Ang Dios mismo mo'y nagsulti ni ana. Built-in na nato. Apan kinilaging pagsupil sa tao ba? Masupilon man gyud ang tao. Di man gyud mo angkon. Nanapod na. Total, makita, bitaw pod. Inigsulti sa Dios nga adtos katapusan magkwintahay ta. Nala. Tanahon ta. So free will gave man the right to choose. Narana nimo sa imong pagpili. And Adam's choice, ang pagpili ni Adan, was made against God's will. But God is not willing that any should perish. Tanaw ra gud ning impersonal love sa Dios. Kay sa 2 Peter 3:10 nagasulti siya diha nga kining kalibutan na pagatunawon ra bagyod. Pagatunawon is going to melt. Apan wa pa siya magdali nga tunawon kini kay gusto gyud sa Dios nga magahatag sa kanang pinakataas nga pasensya sa tao nga aron ang tao makahimos desisyon sa pagbalik ngadto kaniya. Mao na gisulti diha sa 2 Peter 3:9 unsa gisulti diha? God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Impersonal love kana sa Dios. Mao na nga makasabot na ta ining for God so loved the world. Karon mo ingon kag for God so loved the world unya imong tangtangon ang pagbati ng pulong nga love. Karon makaklaro kag bantog rang gilab sa Dios ang world. Impersonal love ang iyang gigamit diha para sa kalibutan aron lamang ang kalibutan matagag kahigayunan nga makahimo sa unsa saktong desisyon. Right there. Adam knew exactly what he was doing when he sinned. The woman did not have a clue. Wow, siya lamang. Okay. Atong labason ng atong gisgutan din ni Vice, tulo ka dapit nga diin magalublob ang sala kanatong mga tao. Ang una, ang gipasangil nga rika nato nga sala. Sa in English, imputed sin. Ikaduha, ang built-in anaan ang daan kanato nga sala gitawag taog inherent sin. Ug ang ikatulo, ang personal nga sala, personal sins. Naon sa gisulti sa 1 Corinthians 5:22, kay moingon nga diha kang Adan ang tanan nga matay, maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Now, tunawa ra gud na. So ato makita nga ang pagkahimugso din sa kalibutan is the moment of attainment of spiritual death. Therefore, sa higayon nga ang bata nga nahimugso, nabuhi sa physical, mamatay po siya sa spiritual. Physical birth is the moment of attainment of spiritual death. Regeneration, ang pagpagkatao pag-usab, you must be born again, is the moment of attainment of eternal life. Kinahanglan mas malipay ta kung maluwas kaysa ipagkatao. Unta ba? I mean, sa atong pagtuon ron, di ba? Kung imong tanawon, kung magkadawat ka niya ng kaluwasan, pinagi sa imong pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang, ang resulta karon duha na ang maangkon mong kinabuhi, physical o spiritual. Di pa ka nang duha na ng imong kinabuhi. Ganiyan itong pagkahimugso nimo usar may imong kinabuhi. Kaya ang usar nimong kinabuhi, patay man. You see? So, asa maga? Gusto ka usaray kinabuhi o duha? Ayaw ko ging naog. Ana lang ko usa. Labog by one, take one, kusog mo mamalit.
Tanawara, mo na usahay kung imo yung tanaw ni mga kamatuoran sa Biblia. Pagkagrabe yun. Yano kayo, di ba? Basta kay klaro kayo. Maong makatawa lang yun ko. Ining ubang mga tao nga moingog, di ko mo to, murag mas mayog, maggama ko kakuha. Nala, sige. Pagkamag imuha. You see, the gospel is the good news that the barrier between God and man has been removed. Mabitaw ning isyu sa sala. Kay sala man nga atong gitunan karon, atong makita pagkalayo ras tinuod ang isyu sa sala kung maghisgot na ta bahis kaluwasan o maghisgot ta bahin sa Dios. Ang isyu gud sa sala layo ra kaayo sa tinuod. Kay kining isyu sa sala, dili na isyu lagi tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Apan atong makita nining tanan nga atong hisgutan so ning atong higayon karon kun unsa gyud ang gibuhat sa Dios aron mawa ang isyu sa sala. The justice of God created a barrier between God and man when Adam and the woman sinned in the garden. This barrier is based on spiritual death. Every person is born behind the barrier, and the justice of God is the point of reference for all mankind. The justice of God the Father, mo'y mi mugna ni ining maong babag barrier. And only the justice of God the Father can remove this barrier. Sabot? And He does so by the salvation work of the Lord Jesus Christ on the cross through the imputation and judgment of all our personal sins in human history to our Lord Jesus Christ. Naani mo mabasa kini sa 1 Peter 2:24 ug Isaiah 53:5 and 6. Now, ambot og na pa bay mas klaro ining atong gitun-an bahin ini. Na pa bay mas klaro nga pagpasabot mahitungod sa gibuhat sa Dios alang kanatong tao, mga tao aron kita makaangkon diyan ang kinabuhing walay katapusan. Alang kanako, wa nagyo mas klaro pa ini. Gikunis-kunis, gitipik-tipik, gikuy-kuy na yun yung pagtuunan nini. Ang tanan nga gihimo sa Dios, ang tanan nga kahimtang sa tao. Mao nang makaingon yung kog, wa nagyutay kapangulipas, wa nagyutay excuse ani, nga di na tumaklaro ang kahimtang, ug mapasabot sa uban, nga buot makasabot, bahin nining maong kahimtang. Atong makita, nakita, kay miyagi naman, atong nakita sa miyagi ang paghisgot nato, nining pagtulunan na, bahis doktrina sa sala. Nga ang sala, resulta kini sa nahitabo sa karaang panahon dito sa paraiso, sa Harden sa Eden. Ug atong nakita nga ang sala nga niya kanato karon, kini nagagikan pa niya itong karaan nga panahon ug sa duha ka pamaagi. Kining mao nga sala gipas-an sa kinatibukan nga katawhan o sa matag usa ka tawo nga ipagkatawo ni kalibutan. Ato nang nakita sa miyagi ng usa ka tawo nga ihimugso dinhi sa kalibutan, doon na siya kinabuhi physical, apan siya espiritual nga patay. Di man nina, physically alive, but spiritually dead ang tao. Ug ato usab nga nakita nga ang kinahiyang makasasala ana diha kanato. Maniya, suma na sa atong mga bersikulong gisgutan bahin ini. Ug atong nakita usab nga ang original nga sala ni Adan gipasangil usab kini nganhi kanato.
Gipasangil usab kini sa matag usa ka tawo. Nga ipagkatawo dinhi sa kalibutan. No, ato magong nakita ang kombinasyon niini. Sanglit ang tao gipagkatawo dinhi nga spiritually patay, although physically buhi siya. Ang resulta niini mao nga ang kinabuhi mo'y gihatag nganhi kanato physical life. Mo'y gihatag nganhi kanato apan kuyog niya ng physical nga kinabuhing gihatag kanato. Gihatag usamang original nga sala ni Adan ngari kanato. Now, I hope nagsabtan mo na akong pagklaro ni ini. Ang atong physical nga kinabuhi, ana nato kini makita sa atong kalag. Apan ang original nga sala ni Adan, Adam's original sin, anha kini makita sa atong lawas. Tungod kay ang gikargahan ning original nga sala ni Adan, mao man ang kinaiyang makasasala. Mao nga ato makita karon kung unsa kining hitabo, kung unsa gyud ning nahitabo natong mga tao karon, o kung unsa ang katuyuan ining maong kahimtang sa tao. Now, we have been discussing about sin, ug atong nakita na, in fact, diha na diagram bahin ini, ug ato nang nakita nga kining maong kahimtang mahitabo sa tanang tao, nga ipagkatao din sa kalibutan. Sabot? Then, of course, kining paghatag, atong tawgon ni og imputation, pagpasangil, or paghatag. Atong makita nga kining kinabuhi nganha sa kalag, ug ang original nga sala nga na sa atong kinay magkasasala. Sa di pa ta mo react niini, mo liskuhag, mo ingon og di man ako naghihimog sala, nganong ipasangil man ako ang sala. No, ginganlan gud niya o Adam's original sin. Si Adam raon ta to. Nganong giapil man po ko. Tingali mo na imong pangatarungan. Atong makita nga mao kini karon ang giabot nga kahimtang sa tao tungod kay dihay gipahimutang nga pamaagi ang Dios aron ang tao makaangkon og balik, makaangkon ang tao balik nitong original nga kahimtang sa tao sa dihang gi-create ang tao ang kahimtang nga perfection. Aman dili ka na mahitabo din mahitabo lamang ka na kung matuman ang tanan nga mga requirements alang niini. Gumikan kay gibuhat man gud sa Dios ang tao nga hingpit, perfect, ug tungod sa pagkahingpit sa tao, ang tao dunay pakigkuyog o pakigsandurot sa Dios because man was created perfect. Therefore, man had that fellowship, an intimate rapport with God. Man had a direct fellowship with God. Apan tungod sa pagkalaglag lagi sa tao, kining maong direct fellowship naputol. Naundang, nahunong kini. Ug ang mihunong niini, dili ang tao per se, kundi ang Dios. Sanglit ang Dios. Mao may mibutang og ali o paril gumikan kay misupil man ang tao. Na, I hope you understand what I'm saying here. Ato ni ipadayon ugma. Amahan namong langit nun, salamat ni ining grasyang among gipahimuslan nining adlaw, pagpadayon sa pagtuon ni ining tun-anan nga giuluhan o doktrina sa sala. Inaot nga kami nining panahon na nining higayon na nakakabot na kami sa dapit nga diin tataw tinaw na gyud sa among kalag kining mga butanga. We thank you, Father, for your wonderful protocol plan for each one of us, members of your royal family, which you have taught us in your word. This is the plan which is the best and the highest. We thank you for the fellowship that we had today. Dada kami pagbalik uma din aron kami makapadayon. Nini nga mong adlaw-adlaw
nga pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Salamat imong Bible study sa Balbido Evangelistic Ministry, kintanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.